Bye, quick vlog ta karon. Kani siya ato UAG case para niya sa MacBook. So muna akong ginagamit para sa MacBook. Day 1 ako gipalit akong MacBook 15 2017 nga touch bar. Protektado na ani. So maka-recommend ko ani niya kay grabe gyud yung protection niya. Na one time nga gibutang na ko akong MacBook dire, gibutang na ko sa akong bag. Nya akong bag gilingkuran sa akong migo kay nag-edit siya. Naguba akong lens, ang lens hood, pero ang MacBook nako safety. Nya kabaw mo ang MacBook 2017 di ay nga 15-inch. Nipis kan siya screen. Ang hitabo sa ko pag sira na ko niya na ay murag audio jack na buak. Nya mahal kay siya ba kay ngari mga I think mga 40,000 screen ra. Tangtangon tibok screen. 40,000 to 50,000. Wala ko ba wala ko bus conversion gun sa pero mahal kay siya. So mag-careful mo. Kani nga case makayon ko recommended kay durable kay siya digid maguba yung MacBook. Pero once na yung MacBook nga lisod kay tangtangon kay ang iyang top nakuan na siya mga clips dire dapita. Nya mo kupot gyud ba kung saan ni mo hard plastic man. Kung saan ni mo ukab ana di gid mo ukab. Ya kanang na sample sa website nila sa pang-ukab inani pag-ukab. To remove the MacBook case, open the display. Unclip the 3 side clips on each edge of the display. Next, lift the rear cover straight up off the display. Saan kita na no? Pero sa tinuod, isod kay mga putol ng tudlo nimo. Maputol yung tudlo, maguba pa gyud mong computer. So kung gibuhat sa kuha kay kaduha, okay man go. Pay katulo hadlok lang kung guba akong computer. So ako ni siyang kaning dripitaw. Akong gisunog ang iyang clip. Makita diha. Ana na yung clip na diha, nasa ni clip diri. Diri murag diri gyud ko nagsikwati. Kay first man na ako nga clip. Dili siya straight. Klaro ba ninyo? So, once natangtang na ko duha ka clip diri sa duha ka sides, dapat may clip sa taas. So, magamit pa nina ako. Dapat siya clip kamay sa likod. Pero, kung mo yan nga case, careful lang kay na masikwate niya yung MacBook. Mura, quick. Just be careful. But recommended. UAG. Fighter kayo. Sige, bye. Bye.